Makita sa dagway ni ini mga babayeng pulis ang kalipay ug excitement nga makagamit ni ining bisikleta sa ilang pagpatrolya sa syudad sa Sugbo. Dako ang ilang pagtuo nga pinaagi ni ini mga mountain bikes nga gitulo sa syudad, muminos na unya ang krimen sa Tacbayan tungod kay makasulod naman sila sa mga interior nga bahin sa mga barangay. Dako ang ilang pasalamat kang Mayor Raymond Alvin Garcia sa dakong suporta ni ini sa kapulisan. Una-una po sa lahat ay gusto po namin magpasalamat kasi po buong-buo po yung suporta ng ating mahal na mayor ng LGU ng Cebu City. Kasi dito lang po sa Cebu City nagkaroon ng initiative na kaming mga babaeng pulis ay kami po mismo ang mag-honda dito sa para po mapanatili ang kaayusan dito sa Cebu City po. Kaganihan lang Abril 14, 2025, formal nga gi-turnover sa syudad ngadto sa Cebu City Police Office ang 30 ka mga mountain bikes, megaphones, flashlights, uniform ug uban pa isip kabahin sa programa nga Ronda Cebuana. Giumol kining mga programa aron makadugang sa police visibility labi na sa mga hilit nga dapit ug masiguro nga luwas sa katawan gikan sa posibleng krimen. This is a very good initiative, no? Again, in line with my police visibility mandate and direction sa atong Philippine National Police nga in order to deter crime dapat kanang naagi presence and visibility and presence sa atong kapulisan. Una nang gipadayag ni Mayor Garcia nga importante kaayo nga makita ang kapulisan sa kadalanan aron magpanuko og buhat og dautan ang ubang tawo ug grupo. So right now manggod what they're doing is of course they have patrol cars, they are going around. And another, kung dili sakyanan, they're always out on the field, naglakaw. So karon, we have another mode no of transportation which is mountain bikes. So mo to atong i-turn over ang 30 ka buok ng mga mountain bikes which they will use in the interior portions of our cities and barangays. Again, no, makikita na sila presence ang atong kapulisan. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News.